Tungod sa kahubogan ni sangpot sa panaglalis usa ka senior citizen ang giingon ipatay sa iyahang silingan sa barangay Buena Vista sa Dakbayan sa Karkar. Ano ang report ni Family Dumabok? Gahapon, pasadulas 2 sa kadlaw na sikop sa mga operatiba sa Dakbayan sa Karkar ang 64 anyos nga si Mario Rihes Jr. dito sa Barangay Poblasyon sa lungsod sa Badian. Si Rihes, gipasanginlan nga mo'y miluba patay sa 43 anyos niyang silingan nga si Aljon Baklay nga taga Barangay Buena Vista. Nahitabo ang krimen ni atong Marso 19 alas 9 sa gabi. Gingong parehong hubog ang duha og nagkalalis. Nagkasumpaki sila. May talikod si Mario, may hapsog sikit si Aljon, dito iyang giluba si Aljon. Wala gihimakak sa dinakpan ng pasangil apan matud niya nga di niya tuyo ang pagpanunggab. Gingong giilog gikan kaniyang iyang gidala nga kutsilyo. Nagdumog niya, giilog sa kutsilyo. Nagdumog mo? So, nagkalalis mo na? Kasong murder ang gipasaka karong adlaw batok sa maong senior citizen nga dinakpan. Uban ni Cleofer Lumayag, Family Dumabok. Balitang Bisdak.